mga igsoon, maayong hapon. So karon na yung mga igsoon adlaw Sabado, adlaw sa panagtigom, adlaw sa panaghiusa sa pagdayeg sa atong buhi nga Dios mga igsoon. Og sa labatunan na mga igsoon paghuman sa tigom, pag humagpaniod to, nagtrabaho na ang mga ansyano mga igsoon, mga kaigsuonan pod nga nitabang sa pagtukod sa ato ang tigumanan, ug ang mga kabatan-unan mga igsoon nag-Bible study sila about doctrine sa ato ang baruganan. Isip kita nangalagad nga na sa Ginoo para kita mga igsoon aduna puti kasulti sa uban kung unsa ang pagkagamhanan sa Ginoo ug unsa ang pagkamaayo sa Ginoo mga igsoon. Mao na mga igsoon nga inyo nakita karon nga nitabi na nga atong igsoon nga si Sister Rosjen mga igsoon, og siya ang niuna og tabi mga igsoon. Kabahin pod ang ilang topic pod mga igsoon, kabahin sa death and resurrection ni Jesus Christ mga igsoon. Salamat kid dako sa pagtan-aw. Mahinaot ko mga igsoon nga daghan pa ta nga masangyawan sa pulong sa Ginoo mga igsoon. Dili ta magdebate, ang ato lang ani nga maghigugmaay ta sa matag usa, mag-unity ta mga igsoon, para kita mausa ta dira sa pagtuo sa Ginoo.